ni siya ang Lumba Lakaw Challenge. So gipangitaan jud ta mo kontra Tris Buhakhak. So naamoy kontra Mungis Bungis-ngis. Tubog is giting. Ngayon sila mag-challenge ani. Oh, kay dako man og premyo. Sila pa igani sila lapu-lapo ko ni. Salay ko no ma'am, kasi sila ko no sa una ma'am, ang kana ko no lapu-lapo, mintas wala pa tayan, nakaon na dagat. Oh, mo gani. Oh, padung si Po. Pila pa ni ma'am? Oh, premyo ani 100,000 para tag 25,000 mo. Tunga. Okay. Pila ka tuyok ni? Duha lang. Tulo. Duha lang. Tulo. Oh, tulo ka tuyok. Pre na nung pre. So ready na Tris Buhakhak. Ready? Oh, Mungis Bungis-ngis. Oh, Ready na? ganda mangilap. Okay, ready. Set. Go. Wala. Oo, wala. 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 Tuyok sa bokong. Balik. Oh, transform. Wala na injured nang usa. Relax mo diha kay na injured lang usa. Relax mo. Relax mo diha kay na injured ang usa. Hindi ka na po yun na-resto. Hanggang tupian eh. Singit na. Oh, tayog, tayog. Naghangak ka. Nihangak ka. Nihangak ka. Wala. Wala. Ayaw. Wala. Tuyok. Ibang kotosan. Aku tahu nak kau mesti. Nagkuhag singot. Dali, transform. Last na lang na tuyok. Wala na nalihok. Oh, last tuyok. Last na tuyok.
tuyok, balik. Oh, last, tuyok, last. Ayaw. Kagod. Gusto nang ikot rin. Wala. Tuo na. Layo yung kalaban, layo yung kalaban. Dali. Layo yung kalaban na. Wala. Tuo. Wala. Wala. Ah! Wala nang saan mo makita. Nagkuwag singot. Yeah, last na lang na. Oh, last na tuyok. Ma'am, tuyo ko tumama. Tumama na. Kahit pinag tayo na, ma'am. Ah, daog! Tim! Mongis! Ah, daog, Tim! Mongis! Ah.